Magkuha mi guys sa kuan sa lakatan nga saging iyang saha nga amo ang gipangayo, so gihatagan naman pod mi guys. So mo ni amo ang gi anhi diri karon. First time nako guys mo anhi diri dapit. Kauban mo si Papa. Kamoy mag kauban maglukat kay kadanlog ba. Alam. Danlog kayo. Nailakatan guys. Dito? Batong na labasaan. Oh. Oh. Na may isa guys. Kulang pa tulo. Lubog. Parang magalo. Tada! Nadaghan ra ba unta o? Dire sina ilmi mo ha? Kaya was pare. Ligo na. $2,000 later. So guys, at amo na itanom agkuan. Saging nga amo ang gikuha ganina. So idiretso na mo siya tanom guys para dili siya sayang, dili malata. So kauban ako si Papa, day magtanom pud mi og sikwa. Ikaw sa nagkuhan ka na yung Na may isa guys na tanom. Wala lang yun po naman. Kaya mo ba? Balde. So muna na ilas na mong gitanom guys. So nagtanom po ko diha og okra. So ang duha ka saging kana og kana. So ang the rest ani nga ako ang gitanom diha guys. Nadungan karon sa saging isikwa. So anhior na to na pon guys. So nanubo ba ang ato ang mga sikwa. So humanamig tanom guys. Then magpasaw na ako sa baboy. Ding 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 ding.